divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Arise, O Lord, into thy rest, thou on the ark of thy strength. Bangon, O Ginoo, ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Sa ngalan sumahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon, mga suking di paminaw. Ariyan na sobang tulumanon, kikiulukan the woman I love, kunang papay nga akong kihikukma. Sa gihapon kini si Veritas, mo gyapoy magiguban kaninyo sa mong tulumanon ug nang hinaot nga nakamo sa kapiskay sa panglawas haron andam maminaw sa mga pulong nga atong maluwatan dinhi sa mong tulumanon. Kagahapon atong na dayag ang mga kapasikaranan o mga tudling sa Biblia nga nagklaro sa pagka babae, no? Nga ingnon talang importante sa atong kaluwasan nga mao si Santa Maria. Ibasa na to ang Heneses 3:15 ug usab atong gi hulagway pag-ayo ang pinadayag 12 nga ato gayud nga gihimo nga kining tudling nga maoy ato ubang gipaklaro kaninyo nga basihanan sa atong tinuhuan nga ingnon ta nga wala masayop ang atong baruganang Katoliko may labot na sa atong pag-ila ni Santa Maria
nga maoy kanang gituwag na to co-redemptrix, meaning alayon sa atong Ginoong Kristo sa kaluwasan. Kay gikan kaniya ang lawas nga naangkon sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagtubos kanato. Ug unya karon atong ihulagway pag-ayo ang laing baruganan sa atong tinuang Katoliko nga nagdayag may labot na sa pagka New Ark of the Covenant ni Santa Maria, ang bag-ong arka sa kasabutan. Mauman gani nga ato dayang gibasa ang Salmo 132:8 nga sa King James Version, matud pa, "Arise, O Lord, into thy rest, thou and the ark of thy strength." Nga sa Binisaya pa, "Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on." So may bot pasabot na ini. Ang bot pasabot na ini matud pa sa atong mga teologo nga Katoliko. Kining pagingon nga bangon o Ginoo repirido ni sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Kay lagi kining Salmo 132:8 nasuwat ni sa wala pa ang Bag-ong Testamento. Wala pa ang AD o Year of the Lord. Sa 2000 ka panagna. Nga dunay mo arise o mo bangon o mabanhaw sumabot. Banhaw o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Sa ato pa, kadtong pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo nga pinasahi o espesyal nga pagkabanhaw, lawas jud og galag. Dili lang kay siya ang makaangkon og ingon ato nga klases pagkabanhaw o pinasahi nga matang sa pagkabanhaw. Ngayon sigida gayod, no? Wala gayod maabtig kadugta ang iyang lawas dito sa lubnganan. Mo nabanhaw dayon in sigida. Sa ikatulog ka adlaw, no? Kikan siyang pagkamatay. O kinanglan tagaan gayod nato nigbili mga suking tigpaminaw kay mao may nasuwat. Nga dili lang kay ang atong Ginoong Kristo ang makasinati og pagkabanhaw nga pinasahi. Ngayon sigida gyud dayon gipanhaw kay atuwa, no? Kanatong mga binunyaga mga Kristiyanos nagpaabot pa man ta. Kung mamatay ta, ilubong ang atong lawas lubnganan o maabtan pa gyud madugta pa gyud, di ba? Kinagpaabot pa man ta sa general judgment, din banhaw ng mga buhi ug mga batay. So nagpaabot pa ang mga nangamatay, ang ilang mga lawas na tugta dito sa lubganan, gapaabot pa sa umaabot nga pagkabanhaw, mga suking tigpaminaw. Pero kadtong pagkabanhaw sa Ginoong Kristo, ihemplo man kadto nga kinahanglan atong tuhuan, kay nahitabo man gayod kadto sa kasaysayan, pag-asuking tigpaminaw. So ang atong itagad pag-ayo karon hustong tulamanon, kay dili man siyara ang musinati ni anang pinasahi laging pagkabanhaw na may og o an matud pa diri. Pangon o banhaw o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on, ang iyang sudlanan. By the way, nganong doon naman yung arka? Nganong doon naman yung sudlanan? Ang Ginoo. Mga suking tigpaminaw, kinahanglan itagad na to pag-ayo ang basahon sa ikaduhang Samuel Kapitulo 6. Kay kining mga panghitabo ni adto, no?
nga napatik dinhi sa 2 Samuel 6 mga suking tigpaminaw katubang panahon nila ni Hari David. Kadtong mga hitabua, dunay mga hitabo nga gihulagway sumaabot. Nga ako lang iprangka dayon pagsulti kaninyo. Nga kadtong hitabo nila sa una, duna to'y usak kabutang o usak ka arka o katubang gitawag na tong Old Ark of the Covenant. By the way, unsa man tong Old Ark of the Covenant? Kanang gisudlan kadto sa papan nga bato nga gisulatan na pulo kasugo sa Dios. Sa ato pa ang pulong nga nasulat sa papan nga bato ana ay sudlanan kay gisulod lagi niadtong arka, Old Ark of the Covenant. Gani ila kadtong giamuma, ila kadtong giprosesyon. O nganong ato ning itagad pag-ayo mga suking tigpaminaw kay ang maong arka sa daang testamento nga gisudlan sa papan nga bato nga nasulat ang pulong sa Dios, ang gihulagwaya ni adto sumabot mao ang atong mahal nga inahan nga mao si Santa Maria. O kini atong himuon karon atong i-plastar, ipadayag ang mga kanang gitawag na to parallel views o kanang gitawag na to pagpanag-ing nga mga kinibang hitabo sa Biblia, mga suking tigpaminaw nga nagsintro gayod sa babae nga mao'y atong gitumbok po dinis mong tulamanon ang babae nga akong gikugma. The woman I love. Okay. Ato dayong basahon mga suking tigpaminaw ang 2 Samuel kapitulo 6. Okay. Gikan jud tudling uno idayo nato ngadto sa kinibang 17. Hinuon na hinumdum ko kadtong nagsugod-sugod pa hangatong tulumanon. Ato naman ning gibasa pero sanglit ang atong tema karon. May labot man lagi ni Santa Maria ug niya naman taron sa punto nga atong ihulagway pag-ayo ang iyang pagkabag-ong arkas kasabutan, ikinahanglan gyud nga ma-refresh o masubli nato ni pagbasa mga suking tigpaminaw haron pod kadtong mga bag-ong listeners, bag-ong tigpaminaw masayod. Okay, 2 Samuel 6. Unya gitigom na usab ni David ang mga pinili niyang tao sa Israel. 30,000 sila. Unya miadto si David o gangiyang mga tao sa Baali Huda aron pagkuha dito sa arka sa kasabutan. Sa laing hubad, sudlanan sa kasabutan. O lagi ni katong Old Ark of the Covenant, daang arkas kasabutan. O gunya matud pa, ang Ginoo nga labing gamhanan nga naglingkod rihas mga kerubin. Kaya kung ato basahon ng Exodo 25, 17 at 22, kadtong arkaha o sudlanana, sa ibabaw ni adto mura-mura man pud og kanang usa ka halaran. Dayon sa masig ka kilid gihimuan og larawan sa usa ka anghel o usa ka kerubin. Sa ato pa kung ihulagway nato ang maong arka o kahon, then sa ibabaw flat kanang mura-mura lagi halaran. Dayon masig ka kilid na ilarawan sa anghel o sa kerubin. Masig ka kilid. So kahon then dunay larawan sa ibabaw. Ang ato gayong mahulagway larawan sa kerubin. Ug maoning niya ang ilang gidaladala. Nga matud pa diri, no? 2 Samuel 6, 1 ug 2. Nga matud palagi. Gitigom na usab ni David ang mga pinili niyang tao sa Israel, 30,000 sila. Unya miadto si David ug ang iyang mga tao sa Baali Huda aron pagkuha sa arka sa kasabutan sa Dios. Ang Ginoo nga labing gamhanan nga naglingkod sa mga kerubin. Ngano man nga giingon man diri nga ang Ginoo nga labing gamhanan nga naglingkod sa mga kerubin. Tungod kay ang presensya sa Dios anaaman sa maong mga larawan sa kerubin. The presence of God naa didto sa maong duha ka larawan. Sa pa ibabaw ni adtong arka
naa ang presensya sa Dios, kay naa man dito ang mga larawan sa keruben. Ito pa ang himaya sa Dios naglandong sa arka at uwa sa ibabaw. Gilandungan sa himaya sa Dios ang sudlanan sa kasabutan kun arkas kasabutan mga suking di paminaw. Munang giingon din nga ang Ginoo nga labing gamhanan nga naglingkod yas may keruben. But pasabot ang presensya sa Dios na sa maong duha ka larawan nga naa gibutang sa ibabaw sa arkas kasabutan. Ug unya unsa pay ilang gihimo niadto? Gikarga nila ang arka sa usa ka bag-ong karumata gikan sa balay ni Binadab nga didto tumoy sa usa ka bungtod. Maoy nagdala sa karumata nga gikargahan sa sudlanan si Usa ug si Ahio, ang mga anak ni Abinadab. Si Ahio maoy naggiyas karumata. Si David ug ang tibuok banay sa Israel naghudyaka atubangan sa Ginoo. By the way, unsa maning gipasabot dinhi nga si David ug ang tibuok banay sa Israel naghudyaka atubangan sa Ginoo. Siya may but pasupot ani nga nakita nila ang Ginoo. Naghudyaka sila, nakita nila ang Ginoo silang atubangan. Dili, no? Ang buti pasabot niini nga naghudyaka si David ug ang tibuok banay sa Israel atubangan sa Ginoo, but pasabot kadtong sudlanan sa kasabutan kon arkas kasabutan mao gayoy ilang giatubang. Gitawag lang sa ngalan sa Ginoo tungod kay ang presensya sa Dios atuwa man didto. Dili kay ang Ginoo gayud mo'y nakita nilang ilang giatubang sa ilang paghudyaka. Naghudyaka sila atubangan sa Ginoo baot pasabot nga nagatubang sila sa sudlanan sa kasabutan kon arkas kasabutan sa Dios. Nga gitawag sa iyang ngalan tungod lagi kay ang presensya sa Dios atuwa man didto. Pananglit mangutana mo ron unsa mang tekstuha nga klaro gayo nagpasabot nga ang presensya sa Dios atuwa didto sa babaw sa sudlanan o sa maong arka. Nga nailarawan sa keruben. Well, kadtong sitas nga ko nang gikutlo ganinyo ang Exodo Kapitulo 25 tudling 17 ngadtos 22, especially gyud mga suking digpaminaw kanang tudling 22 no sa Exodo Kapitulo 25. Kaya naama din sa tudling 22 giklaro pag-ayo sa Dios nga ang iyang presensya naas ibabaw larawan sa keruben. Exodo 25 tudling 22. Nga nalagi sa ibabaw sa arka. Mao na nga gitawag sa ngalan sa Ginoo. Mao nang pag-ingon dire si David ug ang tibuok banay sa Israel naghudyaka atubangan sa Ginoo. Dili gyud kay nakita lang Ginoo. Giingon lang atubangan sa Ginoo kay ang iyang presensya anaa man didto sa maong arka. Mao man ni atong target ron sa atong tulumanon kining arka. Kaya ang gihulagway ni ini akong pasiunang daan mao man si Santa Maria. Mga suking tigpaminaw. Sa dili pa na hulagway na ito pagkayo ato sa yung pamasaho ning mga verses nga kana bang ingnon talang mga pasiuna nga mga tudling ay ha na to mahulagway pag-ayo nga si Santa Maria gyud na mga suking tigpaminaw. Okay. Giingon dire sa pag-abot nilas giukanan ni Nakon. Gigunita ni Usa ang sudlanan sa kasabutan. Kay napulpog man, kay nalupog man ang mga baka. Ug nasuko ang Ginoo kang Usa. Gipatay siya sa Dios tupad sa sudlanan sa kasabutan. Nasuko usab si David kay gisilutan man si Usa sa Ginoo ug kadtong dapita ginganlag Peres Usa hangtod karon. Doon naman ko instruction ng Ginoo nga mga pare ray magkahikap ato. Nya si Usa walay katungod sa paghikap niadto silang panahon. Nya nahikapan lagi kay nalupog man ang mga baka. Gani wala tutuyo
Muna nga mo may instructions Ginoo. Gipasabot si Ginoo, gipakita niya ba nga kinanglan ang instruction i-follow gayud. Muna nga oy nasipyat sa usa. Dili ta maka-question si Ginoo nga iya yung gisilutan si usa. Bisag wa man gay tutuyo Kay iyang gipakita siyang katawhan nga andam gayud siya musilot sa mga tao nga kana bang nagsupak, no? O ingnon talang wa man gayto ingon nagsupak o man tuyo kana bang makalapas. So unsay instruction niya. Pakita niya uy nahikapan ni usa nga wa siya katungod niini. Siguro maisip nato nga siguro nagtinanghag wa ka, no? Mo nang ipakita sa Ginoo yang kasuko, mo nang niadto lagi sa daang testamento ang Ginoo mo pagkanaog dayon o kanang death penalty. Mo to nga si usa gisilutan gyud dayon mga suking tigpaminaw ug si David matud pa na lain. Nalain si David kay gisilutan man dayon sa Ginoo si Usa. Well, di gyud siya ka-question niya na og unsay kana bang gipasabot sa Dios nganong gisilutan dayon niya si Usa. Lagi ipakita sa Dios ang iyang kana bang ug unsay iyang kanang balaod sa maong panahon. Dili gayud niya kana bang i-compromise. Mbot pasabot ug unsay balaod niya sa ilang panahon, pagkanaog yun niya. So, mao na nga si David kay tao, medyo po siya ba nga nalain ba? Itong higayon nganong gisilutan man dayon ang iyang sakop nga si Usa sa Dios. Ug unya matud pa diri studling 9 no sa 2 Samuel 6, inahadlok sa Ginoo si David ug miingon siya unsaon man pag-ari kanako sa Ginoo. Kapangutana taon siya no. Nahadlok mo siya. Kay kadtugong arka ang iyang yung plano uban siyang katawhan nga dad-on niya sa iyang syudad. Kaya ano ba? Kay katulaging arka na man didto nasulod ang pulong sa Dios nga napatik sa papan nga bato. Motong ilang kana bang giamuma kay nagsimbolo sa presensya sa Dios kay sa ibabaw lagi man didto pud ang mga larawan sa kiruben o larawan sa anghel. Mao na nga dad-on unta nila sa syudad nila. Pero kay doon na may nahitabo nasilutan man og kamatayon to si Usa adtong higayon na kay nakahikap niadtong arka nga wa siya katungod nga mohikap kaya mga pari ra sa ilang panahon. So mao na nga uy si David nahadlok siya kay basin bayag naa na po laing makahikap then patyo na po si Dios. Mo nang gingon diri nahadlok sa Ginoo si David ug miingon siya unsaon man pag-ari kanako sa Ginoo. Busa matud pa diri studling Jess, walay gusto si David nga dad-on ang arka ngadto sa iyang syudad. O gidala hinuon niya kini ngadto sa balay ni Obed-Edom ang Hitihanon. So nausubang na sa iyang hunahuna tungod sa hitabo. Imbis dad-on niya uban sa iyang katawhan dito sa ilang syudad, pero ingon siya nga di lang nato ni dad-on dito kay kuyaw mo ni kayo. Na palailaing magahikap ani den silutan den kinog kamatayon na mahurot kita nini. Muna nga iyang gibilin dito sa balay ni Obed-Edom ang maong arka. Sa kasabutan, insa man is Obed-Edom, usak ka Hitihanon. Yamatod pa gibilin niya kini didto og mga 3 ka bulan. Gibilin niya kini didto og mga 3 ka bulan o gipanalanginan sa Ginoo si Obed-Edom. O giingnan nila si Hari David. Gipanalanginan sa Ginoo ang bahanay ni Obed-Edom ug ang tanan nga iyaha tungod sa sudlanan sa kasabutan o arka sa kasabutan sa Dios. Busa miadto si David ug gikuha niya ang arka sa kasabutan sa Dios gikan
balay ni Obed-Edom ug gidala kini ngadto sa iyang syudad ug sila malipayon kaayo. No. Sa ato pa mga suking tigpaminaw, wala ra pud magdugay dito sa balay ni Obed-Edom. Mga 3 ra ka bulan po dito. Sa balay ni Obed-Edom ang arka ngano man. Kay matud palagi sa paghibalo ni Hari David nga gipanalanginan sa Ginoo ang banay ni Obed-Edom tungod kay ang arka sa Dios o arkas kasabutan tuwa sa iyang balay. Gipanalanginan ng iyang banay. Mao nga uy, mayo man dayon ni. Tawa, atong gibilin didto ang arka. Niya unsa may hitabo, maayo man. Gipanalanginan man sa Ginoo ang banay ni Obed-Edom. Ingon dayon si David, tala, atong kwaon dito. Dadon na gyud nato sa ato sa atong syudad. Una gingon diri, nabusa miadto si David ug gikuha niya ang arkas kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obed-Edom ug gidala kini ngadto sa iyang syudad ug sila malipayon kaayo. By the way, mga suking tigpaminaw, kini ato ning mahulagway o mahulagwayan sa atong panahon karon, kini bang atong pagprosesyon sa imahe ni Santa Maria? Sa iyang imahen? Ngano man? Kaya ngano? Ingunahan ni manggod. Ang pulong sa Dios niadto kadtong napulo kasugo nga napatik sa papan nga bato nga gisulod ni ining sudlanan sa kasabutan kun arkas kasabutan. Ugunya kung atong huna-hunaon pag-ayo mga suking ding paminaw, ang gihulagwayan ni ini mao man ang atong mahal nga inahan nga ano ba? Tungod kay kining pulong nga gibutang sa maong arka sa bag-ong testamento ang katumanan mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Na nato na mabasa sa San Juan Kapitulo 1 versikulo 1 nga unsa si Kristo mao ang personal nga pulong sa Dios. Personal Word of God. So ang gihulagwayan sa maong pulong mao nga atong Ginoong Hesukristo ug tungod kay ang pulong doon na may sudlanan, doon na may arka, mao dayong isipon dayon nato, susihon dayon nato kinsa man ang nahimong sudlanan ni Kristo nga pulong sa Dios. Kaya lagi ang pulong na may sudlanan. Kaya kinilaging panahon nila ni David, ang pulong sa Dios gisulod man og arka o sudlanan. Wa may laing nahimong sudlanan ni Kristo sa iyang pagpakatao, mga suking tigpaminaw, mao man si Santa Maria. Mao na nga ngatong teolohiyang Katoliko nagtudlo nga si Santa Maria mao ang bag-ong arkas kasabutan o dinhis bag-ong testamento. Ngano? Kay siya man ang nahimong sudlanan sa Dios o God-bearer kun Theotokos. Kanang muingon ta nga si Santa Maria inahan sa Dios. Buot pasabot God-bearer. Lainon ra ba na pagsabot sa uban? Kay kanarabang uban ilang sabto nang mayuntag inahan sa Dios si Santa Maria nga didto kuno nagsugod ang pagka-Dios ni Santa Maria ni Kristo. Dito kuno ni Santa Maria nagsugod iyang pagka-Dios mo na nga mahitabo noon nga magulang pa o una pa Santa Maria sa Dios nga si Kristo. Di ra ba na mao? Kay ang pagkatao ra baya didto nagsugod ni Santa Maria, ang pagkatao ra ni Kristo way labot ang iyang pagka-Dios. Kay sa wa pa magpakatao si Kristo, daan na siyang Dios. Mao na nga kanang pag-ingon sa atong simbahan nga si Santa Maria inahan sa Dios, dili na pagasabton nga didto ang pagka-Dios ni Kristo, didto nagsugod sa taguangka ni Santa Maria. Di na mao. Kay sa Grego anang muingon ta nga si Santa Maria inahan sa Dios, sa Grego ana Theotokos, bodi pasabot God-bearer. Dala niya ang Dios, dili kay didto nagsugod niya ang Dios. Mao na nga kurhian nato na mga suking tigpaminaw kanang giingon sa uban nato mga nahimulag nga mga igsuon. Nga kana kunong gitudlo sa Santa Iglesia Katolika nga si Maria inahan sa Dios, didto kuno nagsugod ni Santa Maria ang pagka-Dios ni Kristo, dili gyud na siya mao mga suking tigpaminaw. Ako gyud ang klaruhon ninyo. Kay kung didto ni Santa Maria
nagsugod ang pagka-Diyos ni Kristo, di mulutaw nga si Santa Maria una pa dahil sa Diyos. Nadili man na may gitudlo sa Santa Iglesia. Ang gitudlo sa Santa Iglesia nga ang pagkataora ni Kristo maoy nagsugod di hasta guangkan ni Santa Maria. Huway labot ang iyang pagka-Diyos. Ang iyang pagka-Diyos, igora mikuyog, miuban. Sawa pa siya, nisulod sa taguangka ni Santa Maria, daan na siyang Diyos, mga suking tigpaminaw. Ang prueba, San Juan 1:14, sa dihang gingon, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, uban na sa Diyos Amahan, o ang pulong Diyos, then versikulo 14, was made flesh. Nagpagkatao, so ang iyang pagkatao ra may nauwahi, pero ang iyang pagka-Diyos, wa pa si Santa Maria, naana mga suking digpaminaw. So, atong klaruhon ninyong daan ha, nga kanang pagkainahan sa Diyos si Santa Maria, buot pasabot ana, sa Grego ana, Theotokos, nga ang buot pasabot, God-bearer, dala niya ang Diyos. Tinuod na gito, nga nadala ni Santa Maria ang Diyos, kinaagod siyang taguangkan. Di dala niya ang Diyos. Dili kay dito ang pagka-Diyos nagsugod siyang tiyan. No way mga suking tigpaminaw. Gani atangin ninyo na. Kay dunay tudling nga atong kanabang gigamit niya na. Kawa tama sa iyo. Tangin ninyo na kung atong i-expound pag-ayo ka ng pagkainahan sa Diyos si Santa Maria. Well, ako lang yung gilakpitan sa atong pagtuki sa pagkaarka ni Santa Maria, kay mauman lagi ang Bagong Testamento, ang katumanan sa pulong, katubang pulong na napatiks papan nga bato, gisulod man tugsudlanan. Mao na nga kining pulong nga si Kristo sa Bagong Testamento ato pong susihon kung kinsa po'y ang nahimo niyang sudlanan. Ang pulong sa Diyos, ang katumanan, personal word of God nga si Jesucristo, dapat ang iya pong sudlanan personal. Sumahoom kayo na si Santa Maria, kay persona man si Santa Maria. O tinuod man yun po, ang nasudlan ni Kristo nga pulong, mao man si Santa Maria. Ang iya mang taguangkan, mao nga sa laktod nga pagkaistorya, si Santa Maria mao ang bag-ong arka sa kasabutan, the new Ark of the Covenant. Moingon ra ba ng uban nga, litra por litra gyud veritas? Di na kinahanglan. Kay duha man ka klase ng magdawat tas kamatuoran. Explicit ug implicit. Explicit means litra por litra. Implicit means gipasabot. Kanang pag-ingon nato nga si Santa Maria bag-ong arkas kasabutan, implicit na gipasabot. Ngano ba? Si Kristo mao ang katumanan sa pulong sa Diyos, kay siya man ang personal word of God. Niya ang pulong lagi na may arka, na may sudlanan sama sa panahon ni David. Mao nang pangitaon po din nato dinhi sa Biblia kung kinsa ang nahimong sudlanan ni Kristo, ang arka ni Kristo nga pulong. Wa may lain si Santa Maria man, sumaw na nga siya mao ang bag-ong arkas kasabutan. Mao man gani nga atong gibasa kagahapon mga suking tigpaminaw ang Pinadayag kapitulo 11 tudling 19 nga didto sa langit nakita ang arka. Nga ato pong gibasa dayon ang Pinadayag 12 versikulo 1 nga naghisgot nga ang maong arka usa ka babaye. Nakinsa man maong babayhana. Giklaro ra pod sa kapitulo 12 Pinadayag versikulo 5 nga mao gayud si Santa Maria, kay ang maong babae nanganak maglalaki nga maghari sa tibuok kalibutan nga mao si Kristo. Mao nga ang bag-ong arkas kasabutan gipasabot sa Biblia nga mao si Santa Maria. Nakaron sa panahon nila ni David, unsa may ilang gihimo sa arka? Ilang giprosesyon, ilang gisuroy-suroy. Mao na nga mapanag-ing punatos tong panahon karon kay si Santa Maria atuan naman karon sa langit, matud pas Pinadayag 12 versikulo 1, mao na nga ang iya nalang handumanan, ang iya nalang imahen mo'y atong iprosesyon.
Mao nga mapanag-ing nato ang prosesyon nato sa imahe ni Santa Maria sa ilang gihimo panahon ni David, ni Hari David, nga ila pong giprosesyon kadtong daang arkas kasabutan nga tuwa didto nasulod ang pulong sa Dios nga napatik dito sa papan nga bato. Mga suking tigpaminaw atong ipadayon pagpasa. Gingon sa diha laging nahibaw-an ni David nga gipanalanginan ang banay ni Obed-Edom tungod sa arkas sa kasabutan. Gikuha dayon nila ni David uban sa iyang katawhan ang maong arkas kasabutan sa Dios og gidala kini nila ngadto sa syudad na gyud nila. Ug matud pa malipayon sila kaayo. Ug sa dihang nagkalakaw nagunom kalakang ang nagdala sa sudlanan kon arkas kasabutan sa Ginoo, gihalad ni David ang sa katurog o sa kanatingbak nga tambok ug misayaw si David taman si ginhawa at tubangan si Ginoo. Misayaw sa tupa, nagsinulog si David taman siyang ginhawa at tubangan si Ginoo. Kini laging giingon din nga tubangan si Ginoo. Actually ang giatubang nila sa ilang panahon, sa ilang pagsayaw o pagsinulog kadtong larawan si Kerubin nga naa ibabaw sa arka. Mao po ni atong gipanag-ing sa ato pong kanabang magsinulog to nga magsayo-sayo ta tubangan larawan ni Senyor Santo Niño nga si Kristo. Yan ba? Kay kung atong nahunaon ang gisayawa ni David uban siyang katawhan unsa may ilang giatubang sa ilang pagsayaw kung pagsinulog kadto mang sudlanan o arka nga sa sulod ni adto tuwa didto ang pulong sa Dios kay ngano ba kay napatik man sa papan nga bato susama rang gisayawa nila ang Dios. Ang giatubang nila larawan nga dunay arka kay namay larawan si Kerubin sa ato pa mga suking tigpaminaw kung ang ato ding sayawan mao ang Ginoo di na dawdan. Nya nga atong gisayawan po des pagsinulog mao man ang larawan ni Kristo sa bata pa. Sa iyang pagkasanto ninyo, sa iyang pagkabalang bata. So mga suking tigpaminaw kanang atong sinulog mapanag-ing nato na sa gihimo ni David nga ni sayaw at tubangan si Ginoo. Kay dili man gyud actually nga ang Ginoo gyud mo nakita ni David sa iyang pagsayaw. Ang nakita niya sa iyang pagsayaw nga nagatubang siya kadtong larawan sa anghel o kerubin o kadtong sudlanan o arka sa kasabutan mga suking tigpaminaw. Pero sa sulod tuwa dito ang pulong sa Dios. Mao na. So ang Dios gisayawan pero ang giatubang larawan nga nagsimbolo siyang presensya sama sa larawan si Kerubin. Mausab na kanang musayaw ta panahon sinulog atubang tas larawan ni Kristo sa pagkabata pa. Pero nga itong gisayawan yun ana kadtong gilarawanan nga mao ang Dios nga si Kristo mga suking tigpaminaw. Kanang larawan nagsimbolo ra na sa iyang presensya sama sa gibuhat ni David nga ni sayaw sa tubangan si Ginoo pero dili gud ang Ginoo mao'y nakita. Ang nakita kadto nga larawan si Kerubin nga naay gibutang dito sa kanabang ibabaw sa arka sa kasabutan mga suking tigpaminaw. Nakaron atong ipadayon sa pagsulod na sa sudlanan sa kasabutan si Ginoo sa syudad ni David. Si Mikal ang anak ni Saul milantaw sa bintana og nakita niya si David nga naglukso-lukso og nagsayaw-sayaw at tubangan si Ginoo. Ayaw yun ninyo kalimti ha kining pagsinulog ni David. By the way, nganong moingon man ta nga kanang sayaw sinulog? Sa ato na laging nagkatunan nga kanang sinulog worship dance. Pagsimba pinagig sayaw. Niya kining ni ang gibuhat ni David pagsimba man pinagig sayaw. Sorry. Naay pagsimba pinagig sayaw ug mao na gibuhat ni David. Mao na nga atong gamito ng laing termino para kamo pong nagpaminaw sayod pud mo ay kanada ang sinulog sama din as gibuhat ni David. Pagsimba pinagig sayaw mo man gyud meaning nga ng sinulog. Mao man ang gibuhat ni David nga ni simba sa Dios pinagig sayaw. Sayaw at tubangan si Ginoo pero dili gyud kay ang Ginoo mo'y nakita. Ang Ginoo ngayang gisayawan
pinagig larawan si Ruben nga naa ibabaw sa arkas kasabutan nga ang pulong sa Dios tuwa dito sulod. Napatiks papan nga bato. Unya mga higsuon adto ta sa mga tudling sa Biblia nga asa na paralel o asa na panag-ing sa Bagong Testamento kining hitabo sa panahon nila ni David sa ikaduhang Samuel Kapitulo 6. Mga suking tigpaminaw, ayuhan ninyo ning balanse. Ayuhan ninyo balanse. Una, ayaw ninyo kalimti kadtong Salmo 132 tudling 8 ay kadtong pag-ingon, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong giligon. Sa to pa, kung si Kristo mabanhaw dayon in sigida, dili lang kay siya. Kung siya ang iyang pagkabanhaw, pinasahi, dili lang kay siya maoy mabanhaw ug pinasahi. Kay naay sumpay, naay gingon diri, ikaw ug ang arka sa imong kaligon. Kinsa man ang iyang arka? Mao man si Santa Maria sa ato pa. Kanang atong doktrina may labot na sa Assumption of the Blessed Virgin Mary, tinuod na bisag wala giklaro sa Biblia letra por letra. Kinahanglan matinuod man gyud na. Kung nabanhaw si Kristo, lawas ug kalag, ang iyang lawas wala madugta dito sa lubnganan, mao usab ang iyang arka nga mao si Santa Maria. Mao nga kanang doktrina nato sa tinuang Katoliko nga wala giklaro sa Biblia letra por letra. Ako motuog yun yana kanang Assumption of Mary, of the Blessed Virgin Mary, nga siya gipasaka sa langit. Lawas jud og kalag, nga iyang lawas wala gyud mo dugta, moagig kadugta sa lubnganan niya. Gani do na toy nagsulay pangita sa iyang relic. Kaya namatay man gyud to siya. Pero wa gyud nakita, way bukog nga nakita o relikyang nakita sa iyang lubnganan. Mao nga gituhuan gayud sa mga Katoliko. Nagluwat gayud pakanaog nga hukom ang mga otoridad Katoliko nga hugtan gayud pagpanudlo nga si Santa Maria gipasaka gayud sa langit, lawas ug kalag, gibanhaw gyud insigida tungod kay gihulagway na daan sa Salmo 132 tudling 8 nga banhaw o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kaligon. So to pa, dili lang kay si Kristo nakabaton og pinasahi nga pagkabanhaw, hasta pod ang iyang sudanan nga mao si Santa Maria nga mao ang bag-ong arka sa kasabutan pangasuking tigpaminaw. Nakaron direta sa pagpanag-ing atong iparalel ang San Lucas 1 o 2 Samuel 6 mga suking tigpaminaw. Kay kining mga panghitabo panahon nila ni David sa ilang pagprosesyon sa arka, naaman po ni paralel, naapon ni panag-ing sa San Lucas nga naghisgot pag-ayo ni Santa Maria. Ingon ani, ang 2 Samuel Kapitulo 6 ug ang San Lucas Kapitulo 1 dunay kanang pagpanag-ing. Ngano man? Kay sa 2 Samuel 6 naghisgot og Old Ark of the Covenant, o daang arkas kasabutan. Unya, dinhi sa San Lucas Kapitulo 1, naghulagway pud ni Santa Maria. Unya, naingon man ko nga ang daang arkas kasabutan, naghulagway ni Santa Maria sa bag-ong kasabutan, mo nang pamasahon na to dinhi ang mga tudling sa Biblia nga naghulagway ni Santa Maria nga nagpasabot gayod sa arka, bag-ong arkas kasabutan mga suking tigpaminaw. Okay. Adto ta sa San Lucas. Sa San Lucas mga suking tigpaminaw 1:35 matud pa, ang manulunda mitubag kaniya, pagakunsaran ikaw sa Espiritu Santo ug pagalandungan ikaw sa gahom sa labing halangdon. Tungod niini ang bata nga mataw pagganganlan nga balaan ang anak sa Dios. Sa to pa ang himaya sa Dios nga labing halangdon anaan ni Santa Maria, no, matud pa sa anghel. Ito pa ang himaya sa Dios anaan niya. Ugunya sa Exodo Kapitulo 40 tudling 34 ato pang giunan ning tulo ka verses ayat ta mo diretso gyud sa kadtong Lucas og sa 2 Samuel. Kinapa may tulo ka verses nga atong maparalel o mapanag-ing nga si Santa Maria
napanag-ingyod sa arkas kasabutan sa daan. Kaniya, kaning Lucas 1:35 naghisgot nga ang himaya sa Dios atua didto ni Santa Maria. Unya sa Exodo pod 40 tudling 34 matud pa, unya ang panganod mitabon sa balong-balong nga pagatiguman ug ang himaya sa Dios mipuno sa tabernakulo. Nahibalo man ta nga kadtong ilang tabernakulo tuwa man po didto ang arka sa Dios katong daang kasabutan. Sa to pa, kung ang himaya sa Dios tuwa ni Santa Maria then sa San Lucas 1:35 mauusab ang himaya sa Dios tuwa po dito sa arkas kasabutan sa daang testamento. Sa to pa, mapanag-ing nato ang arka sa daang kasabutan ug ni Santa Maria. Lain pa sa 1 Hari kapitulo 8 tudling 10. Og nahitabo sa diha nga nanggula ang mga saserdote gikan sa balaang dapit nga ang balay sa Dios napuno sa panganod. Mao nga ang mga saserdote kon pari wala makatindog sa pag-alagad tungod sa panganod. Kay ang balay sa Dios napuno sa himaya niya. Ang balay sa Dios napuno sa iyang himaya. Yang gatong iyang balay sa ilang panahon kanang nasa 1 Hari 8:10 naman dito ang arkas sa kasabutan. Daang arkas kasabutan. Sa ato pa mga suking tigpaminaw, kung ang himaya sa Dios atuwa dito sa Old Ark of the Covenant, kung daang arkas kasabutan mauusab kung atong basahon ang Lucas 1:35 ang himaya sa Dios atuwa po ni Santa Maria matud pa sa kaanghel. Sa ato pa ang Old Ark of the Covenant o daang arkas kasabutan mapanag-ing gayod nato ni Santa Maria mga suking tigpaminaw. Tingali mo ingon mo nga dili pa ko kumbinsido ana veritas, ngita paglain. Okay, ngita paglain. Sa 2 Samuel kapitulo 6 tudling 2 katong atong gibasa ganina. 2 Samuel 6 tudling 2. Si David mitindog og miuban sa tibok katawhan. Dito uban kaniya. Sukad sa Baal sa Huda aron pagdala gikan dito sa arka sa Dios. Ang gitawag sa ngalan, bisan sa ngalan sa Ginoo sa mga panon nga naglingkod ha ibabaw sa mga kerubin. Di man niya, ang arka atua dito sa dapit sa Huda. Ang Old Ark of the Covenant. Tuwa dito nag-ilang gidaladala giprosesyon dito dapit sa Baali Huda. Unya sa San Lucas pod 1:39 matud pa, ug niadtong mga adlaw si Maria mitindog ug midali pag-adtos kabungturan sa usa ka lungsod sa Huda. Ato pa, kung tuwa dito dapit sa Huda ang arka sa Dios sa daang kasabutan sa San Lucas pod 1:39 si Santa Maria ang bag-ong arka tuwa pod. Todo si Maria mitindog ug midali pag-adtos kabungturan sa usa ka lungsod sa Huda. Sumapanag-ing nato si Santa Maria sa daang arkas kasabutan mga suking tigpaminaw. San Lucas 1:39. Dili pa gyud convince? Well, laeng tudling. Sa 2 Samuel kapitulo 6 tudling 9. Nakapangutan sa David nga unsaon man pag hianhi kuno sa arkas sa Dios. Nga nahadlok naman gud siya kay kana laging gisilutan lagi si usa kadtong nakahikap sa arka. Man nakapangutana siya sa unsa mang bagiha, unsa ka ni og kana bang dad-o na ako ni sa atong syudad. Nagisgot siya sa arka, unsaon man ni? Niya pod sa San Lucas kapitulo 1 tudling 43 kadto ba si Elizabeth nakapangutana pod nganong giduaw kuno siya sa inahan siyang Ginoo. Muna maparalel nato, mapanag-ing nato ang 2 Samuel 6 versikulo 9 nga naghisgot sa arka nga adunay pagpangutana. Ug mausab sa San Lucas 1:43 nga naghisgot sa bagong arka nga mao si Santa Maria. Nagpangutana pod si Elizabeth, ngano ba nga giduaw man ako sa akong inahan sa akong Ginoo. Na Lucas 1:43. Ug unya na badulain sa 2 Samuel 6 tudling 10. Matud pa, busa si David dili buot mobalhin sa arka sa Dios ngadto kaniya sa syudad apan gidala kini ni David sa balay ni Obededom
ang hitihanon. O ang arka, panahon ni David, iyang gidala dito sa balay ni Obed-Edom. Ugunya sa San Lucas pod Kapitulo 1, tudling 40, misulod si Maria sa balay ni Zacarias og nangumusta kang Elizabeth. Si Maria lagi, may bisita man dito sa panimay nila ni Zacarias. Ato ning mapanag-ing pod nga ang arka sa daang kasabutan didto gibilin sa balay ni Obed-Edom. Og si Maria pod didto pod sa balay ni Zacarias. Sa Lucas 1:40 pangasuking tigpaminaw. Kay si Maria lagi ato mang gipanag-ing sa daang arkas kasabutan. Ug unya kung maingon ka unsa bagay klaro nga pagpanaging anak Veritas kanang pagbisita o pagdala sa arka didto sa balay ni Obed-Edom. Nganong imo man ang gipanag-ing sa Lucas 1:40 nga si Maria pod tuwa didto sa balay ni Zacarias. Mga suking tigpaminaw, ato gining mapanag-ing nganuman. Kay siya si Santa Maria mao man ang bag-ong arkas kasabutan ug labot pa kadtong pagbilin sa arka sa daang kasabutan sa balay ni Obed-Edom, tuluto siya kabulan. Unya kadto pong pagbisita ni Santa Maria sa balay ni Zacarias, tulupod kabulan. Ani basahon nato, unahon nato kadtong sa 2 Samuel 6. 2 Samuel 6:11 nga matud pa, og ang arka sa Dios nahabalhin didto sa balay ni Obed-Edom, og ang Sa to? Og ang arka sa Dios nahibalhin didto sa balay ni Obed-Edom, ang hitihanon sa tutulo ka bulan. Sa tutulo ka bulan. Unya kadtong pagbisita po ni Maria sa balay ni Elizabeth, sulod po sa tulo ka bulan. Asa mabasa sa San Lucas 1:56. Atong basahon. Si Maria nagpabilin uban kang Elizabeth sulod sa mga tulo ka bulan. So klaro nato mapanag-ing gayod pangasuking tigpaminaw ang daang arkas kasabutan ni Santa Maria. Kay ngano si Maria ang bagong arka miduaw man pod sa balay ni Elizabeth, balay nila ni Zacarias ug tulo ka bulan. Nya katong arka gipilin po didtog tulo ka bulan sa daang testamento sa balay ni Obed-Edom ug nahitabo nga dunay panalangin. Og mga suking tigpaminaw, napagyulaing teksto. Tungod sa arka, naglipay sila ni David na sa 2 Samuel 6:12. Tungod sa arka sa Dios katong sa daang testamento, naglipay sila 2 Samuel 6:12. Og sa San Lucas pod Kapitulo 1 tudling 47, tungod ni Santa Maria, nagakalipay si Elizabeth. Kaya niduaw man lagi si Santa Maria siyang balay. Lucas 1:47, nagakalipay si Elizabeth sa pagduaw sa arka o ni Santa Maria. Ugunya sa 2 Samuel 6:15 na nagsinggit sila, no, panahon nila ni David tungod sa arka. Dunay panaghugyaw, panagsinggit, no, 2 Samuel 6:15. Ugunya sa San Lucas pod Kapitulo 1 tudling 42, si Elizabeth misinggit pod tungod sa kalipay. Nga matud pa diri, sa makusog nga tingog si Elizabeth misinggit nga nag-ingon, dalaygo ni kaudas mga kababayenan ug dalaygo ng bunga sa imong tiyan. Og sa katapusan mga suking tigpaminaw, ang 2 Samuel Kapitulo 6 tudling 16, naglukso-lukso pagyos David tungod sa sudlanan sa kasabutan kun arka. Og sa San Lucas Kapitulo 1 tudling 41, sa pagkadungog ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, ang bata miulpot sulod sa iyang tiyan, sa ito pa milukso. Mga suking tigpaminaw, sa ito pa si Santa Maria maugayod ang bag-ong arkas kasabutan, mga suking tigpaminaw. Isang litapikin ang po ang atong panahon at ang ninyo ang atong pagpadahayon na ini ugma no mga suking tigpaminaw. Okay. Ayaw biya ninyo kalimtino ang atong Global Catholic Network, ang EWTN, Eternal Word Television Network. O ang mga websites po, no? Sama sa EWTN.com o ang Catholic.com. O ang atong telephone number ni Veritas, 212-6200, o ang atong cellphone number, din hismong tulumanon, 0918-5497065. Okay. O ang atong
Katulad sa cable dito, atong nahibawan nga nasa Channel 48 sa Orient o diya sa katipunan sa inyong People Cable TV na sa Channel 61. Salamat tas taga katipunan nga ilan ning gipahibalo nato. Okay? Ato ning tapuson pinagis pagpasas pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubus nga sulugoon sa maong tulumanon to woman I love, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Buingon. Hangtod ug maapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.